Nga binati og minahal kong matalomnan. Okay. Today is Saturday niya, midnight na ron. Okay, naninda tagikan, guys. Unsa man jud akong kuan aim dire, guys? Charot, mga tinuod na, guys. Akong aim dire, guys, nga mobibo ang atong Matalom Boulevard og mas mo kuan siya, duna siya progress. Ako manghinaot nga sa tanang taga Matalom karong Seafoods Festival kung diin pagsalugon nato ang atong Foundation Day niya, atong idungan ang Seafoods Festival diri sa lungsod sa Matalom. Ako manghinaot nga atong suportahan nga 100% ang pagtabang sa atoang Seafoods Festival or ang mga kalihukan bisan pa man sa atoang panagbuwag or pagwatak-watak. Ako manghinaot nga magtinabangay kita kanunay para sa paghimo og progress sa atong lungsod, bisag unsa nga kolor, ma pink, ma yellow, ma blue, ma red, ma white, kinahanglan jud nato ang pagtinabangay alang sa kayuhan sa katawhan ug kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay, guys, mo ni atong natay karong kuan, guys, magsugod ang atong kalihukan sa atoang Foundation Day niyang ug atong na bag-ong na-create nga Seafoods Festival diri sa lungsod sa Matalom. Nani kuan, guys, mga tindahan. Magsugod ang atoang program or kalihukan sa Foundation Day karong 18 nya, mag-opening kini karong 14. Ako manghinaot nga atong suportahan gyud ang atoang bag-o nga Seafoods Festival. Punpon, guys, magampo tas Ginoo nga moklik ni atoang pagahimuon nga Seafoods Festival kung diin aduna nay pagahimuon nga acoustic dinhi sa atoang Matalom Boulevard. I-continue pa ni ang pagtrabaho para mas mutaas unya mas daghan pa, mas munindot ang atoang Matalom Boulevard diri sa lungsod sa Matalom. Okay, atong ako manghinaot nga atong suportahan karong November 14 ang Seafoods Festival diri sa lungsod sa Matalom. Eco Live diri sa Matalom Boulevard. Ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga Matalom maoy susi sa kalambuan sa atong lungsod. Okay, manghilo ta, guys, kay naninda man ko. Nakatinda ko ron kay maayong panahon. Ako manghinaot nga mas munindot pang panahon karong pagasalugon nato ato ang Foundation Day ni. Ako manghinaot nga magkahiusa ta kanunay Matalomnon alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay? Iko Pipi, ang boses sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay, guys, manghindot, guys. Atong ning i-maintain ang kalimpyo sa atoang Matalom Boulevard dire sa lungsod sa Matalom, guys. Talaga mang sagbot eh na mga kuan. Okay. Kasi okay. Ayan, guys. Okay, guys, today is October 30, 2022. Ikaw PP live diri sa Matalom Boulevard. Ako magaingon nga ang pagbinabangay sa taga Matalom mao'y susi sa kalambuan sa atong lungsod.